Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, BKU Nora Tabuada, Highland Confectionery, Kathy Kailan, Normerta Buntilaw, Bud's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, regular donors, choir members, pilgrims, offerers, and all volunteers in this Holy Mass. Healing, Nathan Tamas Ho, Jaime Rosauro, Joel Taop, Tati Sigora, Eduardo Aya, Joseph Lim, Sosi Padrigano, Florencia Ramasasa, Fructuoso Ibanez, birthday blessings, Lucy Canora. Pasalamat, Mrs. Rex Lagari and family. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahuling dayon, Aquilino Irasga, Conciso Go Macias, Filomeno Caniedo, mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai, Fructuoso Ibanez, o mga kalag sa purgatorio. Come let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation, lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His way. Gathers us to His table to partake of His praise. Come let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation, lift up your hearts and sing. Ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kaninyo. Maigsoon, manghimaot ko, nga pinagiling sa ulugan Santos nga Misa. Unta kini maghatod ang mga panalangin, alang kanatutanan nga nagsimba dinhi. No? Sa itong mga igsoon nga nagsimba sa iratasatag sa Kapanimalay Dias Television. Unta ang kalinaw sa Panimalay, ang mahigugmaay, o ang kayo at sakit sa lawas maanaas na ng igsoon ito nga masakiton. O kaninyo mga igsoon nga nagsimba, asa karon, kauntang inyo ha mga endeavors sa inyong nga binuhatan, panlanginan sa Ginoo. Maandang kita pagsaulog ng Santos nga Misa, atong basulan ang atong mga sala.
Luyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala. Dadangadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ukadai sa iyang mga tao, hindi sa yuta, Ginoon Diyos, langit ng hari, isamahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, utong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nilamutan sa sala, sa kalibutan. Kaluhi kami, kaluhi kami. Ikaw ang lingkod sa to, sa Amahan, lawag ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay kahalamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang bihalangdon, O Jesucristo, sa Espiritu Santo, ihasay maya sa Diyos Amahan. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo milabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasiluang ang mong mga kalapasan. Ampingi kami diya sa imong kalinaw. Ug dada kami nga nasa dalan sa kaluwasan. Pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga maginusara ang tao. Himuon ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam ug gidala niya sila ngadto sa tao aron iyang nganlan sila. Bisag unsa ay ngalan sa tao, sa matag usa kanila mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tao ang tanang kahayupan ug ang mga langgam ug ingon man ang hialas nga mananap. Apan walay hipalgan nga kauban ug katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Gion Dios ang tao ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Gion Dios ug gusok ug hulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babae. Ug gidala niya ang babae
ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, ani aragayod ang sama kanako. Bukog gikan sa akong bukog, ug unod gikan sa akong unod. Babay ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki mobiya siyang amahan ug inahan, ug motipon siyang asawa ug mausa sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bagun, nga anaa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talad. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ani ay nguniini panalangini ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Siyon. Makakitaon ta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Makakita unta ikaw sa mga anak sa imong mga anak. Ang kalinaw maanaa unta sa Israel. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel. Aron pinaagi sa grasya sa Dios, magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya o gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga maoy nagbuhat ug nagapalungtad sa tanang butang. Sa paghingpit kang Hesus pinaagi sa iyang pag-antos. Aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak, kay si Hesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gibalaan ang nagbalaan kanila. May usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Hesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah.
the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. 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 Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah To the Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ug dihay pipila ka mga Fariseo nga miduol misulay pagbitay kang Hesus. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik pagpangutana kanila, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Sila mitubag, itugot si Moises nga ang bana makahimo og pagbulag sa iyang asawa, human niya sulatig sulat sa pagigbulag ang iyang asawa. Mingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo gahi mag-ulo. Apan sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki ug babae. Tungod niini mabiya ang lalaki sa iyang amahan o sa iyang inahan o maghiusa sa iyang asawa. Ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa di na duha kundi usan lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Dito na sila sa balay nangutana ang mga tinunan kang Hesus mahitungod ning butanga. Ingon si Jesus kanila, ang bana nga mubulag siyang asawa o magkigminyog laing babae, magapanapaw batok sa iyang asawa. Ang babae nga mubulag sa iyang bana, magigminyog laing lalaki, manapaw usab. Pipila ka mga tao nga nagdala og mga bata nga kang Hesus aron sila hikapon niya. Pagkasab-an sila sa mga tinunan. Pagkaalinggat ni Jesus niini, nasuko siya ag miingon sa iyang mga tinunan. Paariya kanako ang mga bata. Ay sila did-i. Kaging harian sa Dios ila sa sama niining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata. Di mahisakop niini. Nga iyang gipangugo sa mga bata, kitapion ang iyang mga kamot kanila o gipanalanginan sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Unsay sumpay niini? The family that prays together stays together. So ibagi di emo ni ana. No? Kini dili ni slogan ni Father Patrick Payton ba? Katong Crusader sa Rosary, no? Sa tibuok kalibutan. Dili ni slogan. Kundi usa gini ka tinuog hitabo gyud sa eksperyensya sa mga tao, pamilya nga mo pray together. Kanang day serving nga gihimo ba sa mga pamilya. Family that prays together, labi pa pag-ampo sila, di sila papangaon together. Diya sila pagsimba when they come to mass together. Diya sila hang Bible sharings panimalay. O sa rosaryo silang panimalay. Gitunan, mga pamilya gini na ingon ini mga igsoon, they always stay together. Maglisod kang pangita nga magkabulag ni ug dunay diborsyo. Karong bulan sa Oktubre is Rosary Month karon, no? Giawag ta sa pag-ampo sa rosaryo sa ato ang simbahan. Di lang karon kundi sa matag adlaw sa kinabuhi gyud, no? Every day
we are asked to pray the rosary. Haron matagamtaman nato ang gitawag nato ang grasya nga naa sa santos nga rosaryo. Ang grasya mga igsoon mao kini nga family that prays together would stay together. Kini grasya. O giingon ganini, a nation at prayer is a nation at peace. Lagi pa sa pamilya. Ning panahon kaayo ba nga ang kalibutan, ang kaminyoon bitaw, ang marriage, dahil ay problema. Nagkalalay-lalay pa ang problema sa panagbulag, sa diborsyo. Kana mga problema ha. Kini no, di lang ni kakaron. Suka panahon pa ni Moises, panahon pa ni Jesus, ug hangkaron panahon na. Na nagi-divorce, na nagi-panagbulag. No? Gani sa Ebanghelyo karon utang naman gyud si Kristo, imutana si Kristo sa mga tao ba? Presyo. Doon na may balaod, magigbulag ang bana sa asawa. O gitubag yun siya. No? Nga doon na balaod. Katong doon na pagkabalaod ni Moises, no? Excuse me. Ang balaod ni Moises, nga mahimo lang kang sulat sa imong asawa, unya makabulag na ka. O karon sa tibok kalibutan mga igsoon, practically doon na balaod na almost every country, doon na ni balaod sa diborsyo. O hibaw ka sa hinungdan ni ini, ang hinungdan ni ini mo rin gini, ang gitawag na ito, kung ba ni Kristo ba, ang katigas kasing-kasing, ang kagahi sa ulo sa tao. Ano mo uning naay pagkibulag na. Tanawa, sa kang panahon, sa kang Moises, no? Nganong ingon siya, nganong damay pagkibulag. Gihimo ni Moises tungod kay sa katigas, sa kasing-kasing, sa mga bana atong panahon na. Baka ang bana itong panahon na, tungkol lang ni sa mga babae ba? Kaya sila abusahan sa mga bana sa panahon ni Moises. Lima ito una nga, ang asawa, ang mga bana, maghimog pangitag asawa, o makabuwag sa asawa, bisang unsang hinungdan niya, ang asawa, di gyud makahimo. Muna yung sulat gyud sa kigbulag, harong asawa sa malibre to save the woman, the wife. No? Nga karon, ibaw sa ta, murang panahon na, ang balaod sa kalibutan na ang pagbulag practically tanang nasod na. Ang rason katig agya pus kasing-kasing. Tungod ka sa ingon na to sa kahakog sa kasing-kasing, sa lust nga naa sa tao, no? O sa stress kas kaminyoon, daghan kayong kaminyoon karon nga nagbukag na. Murag ingon na nga, wan ay gugma ba? What's the use of living together? No? What's the use of living together? Tanaw rin na, kung naa ang kahakog di sa relasyon, wan ay gugma. No? Wan ay gugma. Lain pag yun gani, no? There is stress in marriage, di ba? Nagkarawa itong text, indot kayo nga, ang asawa ko, no, is a mistress sa bana. No? It's a mistress to the husband. Pero ang mahitabo kini, sa first year sa marriage, mumist ang bana. Pero sa dugang tuig pa po yun nila din ang stress na siya. Mas-stress na siya. So, when you about a rason, what's the use of being together? We don't love each other anymore. Wala man tayo gugma, usay pa siya atong buhaton. So, naalang panagbulag. Dili sa tuwa yun. Kaya sa Pilipinas, wala man tayo divorce, no? Kung na tayo divorce Filipino style, ato na yun na. Iba ka sa Pilipinas, kanang din ata magkasabot gani magpuyo, magsabot naman sa tao. So, kanang di magkasabot na, di magkasabot nga magpuyo na, hindi na magkasabot, pero magkasabot na nga magkabuwag. Magsabot na magbuwag. Kabit kag imo, kabit kag ako, wala tayo labtanay. Mao mo ni atong stars divorce sa Pilipinas. Di na kinalag balaod. Wala mo na mo. Tapos katigas kasing-kasing. Magsod, tanaw rin katigas kasing-kasing.
What can nay marriage kining babae ug lalaki mahigugmaay ang gyud pagkasal unta gyud. Pero sa may naas kasing kasid lang karon di naman mo pagkasal magpuyo-puyo naman lang sa. Yun na yung mga magtiayon karon no. Nga magtiayon karon ba sa ilang kinabuhi sa ilang pagpuyo. No? Angay unta gyud lang magkahiusa. Magkuan mo noon. Manggawas sa kaminyo noon, magkibulag naman noon. Na ay gitawag noon karon mga babae, laki babae. Mao na mo magminyo na sa noon. Manggawas ng babae, laki sa kaminyo o babae. Ang sim mo. Kalibog yun. Usa na ni. Nakadungop ka ni ko, naabag yung tao, nga iyang pagkiminyoan niyang iro. Rason, because we love each other. Dili, it's ambot ka unsay nas uo ba di ta gahi lag uo usa kay nas uo na no katigas kasing-kasing. This is happening and marriage is being destroyed. Mo ang tubag sa Ginoo sa pangutana ba sa sinugdan wala ginang balaura sa pagigulag. Wa gina. Sa sinugdan gyud, no? Gibuhat sa Ginoo ang babae ug lalaki. Yang babae ug lalaki mahimong usa ka lawas. Ug sila ingon nato, pabiya silang amahan ug ginahan. Ug mahimong silang usa ka lawas. Ug mo pa niya. Unsa giusa sa Dios, dili bulogon sa tao. In other words, kini ang balaod sa Ginoo ra. Dili divorce mao ni balaod sa Ginoo. Kung mo minaw ka sa first reading, makita ang gini mo diyan ba nga. Giyon sa magbuhat sa Ginoo ang babae, no? Pero mahimos na sa kalawas, gikan sa gusok ni Adan. Ya? Gitumol niya ang usa ka babae. As if usa lagi sila kalawas, gid ba? Gikuha sa lawas ni Adan. Si iba giumol. So that there will be one body, one heart, one mind, one soul. Do usa lang kalawas. So gugma ka na. Doon ako'y may gong pare nga niingon, ang rason ko na gud ba? Nganong ang babae gikuha, giumol sa ginugikan sa gusok sa lalaki, gikan sa dughan, dili sa tiil, dili sa bukog sa tiil o di ba sa o, do kay ang asawa gyud ang babae, no? Dili wa kuha sa tiil kay dili ang yatakan, dili kuha sa o, dili tungod kay magbuot, moy magbuot, dili kuha sa kasing-kasing tungod kay haron higugmaon. It's love, no? Sa Ginoo ang kaminyoon gyud lig-uno gyud ang gugma. Sa second reading ko namin ng pag-ayo, no? Unsa may mensahe nga mahigugmaay unta, no? Ang banag asawa sama sa mahigugma ni Kristo sa simbahan. Nga diin tanawa Diyos siya nagpaubos siya, nahimo siyang tao. Gani tungos sa mga sala, namatay siya tungos sa mga sala. Ug kana tay gitawag nito ato ang pattern of loving each other ba? Si Kristo. Mabitaw, may suon, lisod kayong kaminyoon kung way Ginoo. Kung wa si Kristo sa imong kinabuhi. Kaya siya may model of loving. Diyos, napaubos siya tungos ng mga sala. Kanang pagpaubos ba? Doon ako kasal nga ilang 50th anniversary nila. Ngutana ko sa sekreto silang kaminyoon nga ilahog tayo sila. Ngutana ko kung imo ba na buutam jud ka ini, no? Asawa buutam jud ka ini, anghel ba ni nga nakalahutay man mo? Ingon siya, dili gyud Father. Kini akong bana pertigin banduguna pero usaon ta man, gimahal man ako siya. Muna nga ang buhaton wa gini for 50 years bisa gini karon adjust na gyud puros. Naanang ito pagpaubos ba? Accepting and adjusting.
mo kani gugma gyud in practice diya sa kaminyoon. Og usa ka rason ngano gyud ang kaminyoon angay gyud na ang gugma tungod sa mga bata. No? Ang mga batang maabot diha sa kaminyoon mga igsoon, unta mapakalig-on gyud naggugmas magtiayon gyud. Makalig-on pag-ayo nila. Sa Ebanghelyo, nakita nimo ang Kristo nga di ang mga bata niya dawata kini mga bata kay iya kining gimahal kay mga bata. O nga kini mga bata iyang gikugos, iyang gigakos, no? Iyang gipanalanginan ug buot siya nga ang kining bata sa atong panimalay. Kita mga ikanan, ipadayag nito ang pagpangga sa Dios ngadto sa mga bata. Ang halok sa Dios apan ngadto sa mga bata. Children should be the reason why we should be loving more each other. Kaya ba kung magbuwag ang kaminyoon, pastilan mao ni labing dakong biktima. May labing dakong alaot ug madubag tani ini kay puong pas Ginoo pinangga nini mga bata. Higugmaon dili pagabiyaan. Og puong pa ni Francis, no? Nindot kaniya itong kamalandungan. Sa iyang pag-ani nga sa Pilipinas, bisag sa Amerika, sa Amerika, tagbo gini sa families, mga pamilya. Nga doon lagi siya, makita niya ang common niya nga message ba? Nga iyang ipadayag ba? Kanang gitawag niya, the little miracles in marriage. Mga magic formula in marriage ba? Little miracles yung sawat niya ni. Ganingon siya, haron ko no ang gugmas pamilya, kanang mulig-on mo lambo gyud. Kinahanglan ni tulo ka pulong. Ang unang pulong moingon, may I, mahimo ba? No? Thank you, salamat, og sorry. No? Pasaylo. Tingon siya, kining tulo ka pulong ko na ba? Kung niya ani i-practice this pamilya kanunay, this will create miracles of love. Kagmay ni, pero little miracles, this is what makes the family every day adlaw sa kinabuhi. Nga, muli pang mulambo tungo sa little miracles that happens in the family. Kaya ingatag, may ay kung mahimo ba? More like, please ba? Kung kita mag-istorya sa isig usa, o malihog sa isig usa, nindot kaya na ingon, may I, please? Kaya murag naay kita itong pagrespeto ba? Naay pagrespeto sa isig usa. Nga ingon siya, you would find miracles. Nga when you request somebody, nga paubsanon kaayo, ang milagro di unta na musugot na lang na. Musugot na, because it's the way you say, it's with love. No? May akuha nga kwarta sa mga asawa. Ay, yung gaya kwarta diya, be. May nga na nga, maritsudan. Yung ka, kana mahimo ba? Ana. Uban naghuhuwap ginagmay. Uy, mo gawas na eh. It's love. Amo, din makato sa tupapa na, iyahaman na siya. Di mo na si Minyo. Like for example, ang pagpasalamat. Kinig pasalamat ta, never take this for granted. Kasi sa pamilya may sudaghatang we always do something good for each other, di ba? Doon na ta. No? Muna nga, we should never forget say thank you and thank you. Kaya kining thank you kini daghang milagro ni ini. Kung imong asawa siyang linutuan, no? Linutuan niya. Pasalamat ka kanunay. Magmilagro na, mulami na ang sudan. Kaya inspired man sa he would. Did things. You say thank you to your husband, thank you. You see that miracles can happen. O, labi pa kining puwang, pasto pa kining sorry. Ito kaya sa pamilya, kisa na mag-away di, kita naman sad. No? Kita na sa mag-away-away diha. Muna nga, importante na siyang kanang healing power of saying sorry to each one. Kaya kung dahil kasi imong salabaan, na ang constant reconciliation, you'll be amazed of the miracle that would happen. You will have a beautiful and happy family.
But most of all, importante kayo, nga we should pray for each other. Ang bana mo ampos yung asawa, ang asawa ampos yung bana. We pray in the family. Ginaingon, ano ko yung nabasa, ginaingon nga, if you go to war, you pray once. If you go to the sea or to the to travel, no? Sea or air, you pray twice for safety. If you get married, you pray thrice, katulog yun. And when you're married, you pray every day, every moment of your life. That will make your love strong for each other. Father, I said till death do us part, I want to mean it with all of my heart. Help me to love you more than I love her. Then I know I can love her more than anyone else. And bring her in your presence today. Make her what you want her to be. I pray to hear her heart. I pray she'll love you more. I pray to cherish and serve her, and will bring you glory today. I pray. Father, I said till death do us part, I want to mean it with all of my heart. Help me to love you more than I love him. Then I know I can love him more than anyone else. And bring him in your presence today. Make him what you want him to be. I pray to hear his heart. I pray he'll love you more. I pray to strengthen and serve him. Will bring you glory today. I pray. Lord, help me love her as you love the church, your bride. Help me submit to him as I submit to you. My life, I pray to hear her heart. I pray. he'll love you more. I pray to cherish and serve her, will bring you glory today. I pray to hear her heart. I pray she'll love you more. I pray to cherish and serve her, will bring you glory today. I pray. This is my prayer. Amen. Ngalan sumasa na sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ka sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. Kay Hesus Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Kamnam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanek ni Maria nga Birhen. Isa kay sugod ni Poncio Pilato. Gilasa sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Si Trocadlo na banhaw.
misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Kandito mabalik siya, arpa kong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios sa kaiusahan uban sa dakong pagsalig, siyang grasya o gugma, diyasto pag-ingon, Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan nga naghiusa sa tanang mga magtutuo, nga tinugutan sa grasya sa Dios, makalahutay siya, batok sa mga pundok nga gustong mubungkag sa pagtuo ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang niining kalibutan, nga ang katawhan mo tugot, nga ang Diyos mo salmot diha sa pagpatuman sa mga balaod o sa pagmando kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanilang makidaiton, nga ang ilang paghago musangpot sa tinuod nga kalinaw, diha sa kabanayan o sa kanasuran, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga nangamatay nga kaparyentihan, sila nga nagmanghihatagon kanato ug sa atong mga kahigalaan, nga maangko na nila ang gingharian, nga giandam alang kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, gihiusa mo sa Dios, di mahimong bulagon sa tao. Liguna kami sa mong pagtuo, himoa kami magmaligon pinaagi sa bugkos, nga nagdugtong kanamo sa imong anak. Kamong Ginoo Hesukristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa itong amahang mag-agagahom sa tanan. Luamahan dawata kini mga gasang ipangayo ka na mo ni Jesucristo, nga ihalad siyang handumanan, ang mo masinugtanon nga pag-alagad, makapadangat unta kanamo sa kahigpitan sa imong pagluwas kanamo. Kiniya mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit. Pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod sa kaluoy, sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos papakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, giluwas kami niya, gikan sa kamatayong dayon. Ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awi. Santos, suburan sa nagkasantos. Padalay mong Espiritu o pagsantos ni mga gasa. Ano mahimo kinialang ka namo. Nga lawas o dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan. Mi pasalamat kanimog mipika sumihatag niningadto siya mga tinunan ug miingon. Ndawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga kong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Samang paagi tapos ng panihapon, mikuwasa sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usabog mi dahi. Mihatag niningadto siya mga tinunan ug miingon. Ndawata kini, Panginoon ko mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aro mga salama pa sa haylo. Buhata kini, aron paghandong ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik langit. Paghandos nga matayin pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Masalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Kangayan nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusan ta sa Espiritu Santo. Kinudumigi nimong simbahan sa buong kalibutan. Mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinuyo sa mga igsuon nga matay, malaomon nga banhaw silang tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o mga santos, uban kanila amok ang daygon amok ang himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo,
imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa kanunay malayo sa tanang kasamok. Sa tanang paabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoon sa Kristo ng mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kibubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos kanunay manaa kaninyo. Pakita pa nag-inig suunay. Kining ko rin sa Diyos sa gawag tang salas kalibutan mula hanggang itong ginapit sa bangkete sa Ginoo.
lawas ni Kristo mag-amping ka na ko lang sa kinabuhing dayon. Ang dugo ni Kristo mag-amping ka na ko lang sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, ang Eucharistia nga mong gipanagambitan, magpuno unta ka namo sa imong kinabuhi. Himuang ang gugma ni Kristo nga mong gisaulog dinhi. Mag-aagak sa mong kinabuhi ug magdala ka namo nga anak kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus para itudlo ang bertud sa pailog diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mo gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga mag-antos tungod sa sakit sa balatian. Magkaamgo o gipili siya aron mahimong santos ng iyang kasakit. May usa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari uban kanimo Dios kiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pasalamat kita sa tuang regular donors sa TV Mass. Atong choir karon kanta sugbo, atong Pilgrims Divine Mercy Tabunog chapter, All Apostolate of Fatima Milanilia Lipata chapter, no? Atong offers usab o sa tanang bibulig ning Santos nga misa. Salamat ning tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Dios magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.